Hi guys, good morning. So sa zona pod bis Papa Gabriel dari paningkakay guys. Nagputos mi dari sa among mga turon. So das Papa Gabriel nang man sila turon. Lumpia wrapper ng tang. So ako muitig. Hi guys. So ako muitig kuan putos si muitig tang sa lumpia wrapper. Grabing tugnaw ka azu zara. Managakit ko. Tugnaw pa man uy alas 4 pas kadlawon. Ara sa bugnaw ka azu karon. Grabe. Itugnaw jud ko. Itaw. Miss maligo ko, di na naman siguro ko maligo. Lap batter ko ikay itugnaw ko. Itaw. So, atong buntag na tanan guys. Grabe ka jud. Imbis kanang wala bitaw ko ikuan nga. O bitaw ko plano nga mo patol pag maingan ng klase has tao Ginoo ko Lord Jesus Christ pasayloan taon ko. Ano man sa di pa man sa mahunog sa isang kabuang uy. Ay nako. Lisod patulan ng mga klase tao nga na guys pati ang mga followers gipang away Ginoo ko sa may ama social media gi-open man sa social media o andam si mga kanang na ay andam sa mga stories mga tao di kay mga away man mga di ko ikuan ng stories sa mga followers mga di ko problema na kay sila kay baw kung sa tinagad ng mga istorya problema na di na pa ko saging problemahan na pa ni dya Issue saging. na ako na i-storyas Papa Gabriel ninyo guys. Kato lang issue saging guys. Kinaadto nga nanguha nagputod mig saging dito sa babaw. Kuan pud ka sa kabulig nga agsad ulim to kasi pesuro sa linsay laga. Pag-uli na mo diyan na nagsiali sa kasada. Ang giingnan nga Nay, nagkuha lang may saging ni Re, katong tinanon ni sa babaw. May mabulis na nay nga. Ganun ka na raman, gamay raman, dugay, nalinjo. Pagputod ni pamanggani, dyan mo yung nangawat. Kaya lang dyan yung pagkabot-boton, pati na sa nay, mamutbot. Si Ali, kita mo dyan na. Huwag sa kasako pa. Muarang des motor. Madaya nama, igor malinis, katuwangan hagibutang gapin ito kasi pi. Ang minglarang ng batasan. Hindi mo kawatas ko saging. Saging liko ng naghana. Sa pagmahot ng saging, netihatod ng saging. Namo gani hatig deliver nga. Sus Ginoo. Along. Shout out Talong, taga puti ko na siya. Mo netihatod ng saging. Mo tighatod na mga grabing daghana dyan sa saging anytime magpa-deliver ko ni sinako. So kaduhan na siya nag-deliver na. Diyan lang pagkawas ko ni ngawat og saging. Buyag. Naday gwapang kawatan. Tinan ko to nagputod big saging sa babaw. Pero hoy Ginoo ko maingan og sinako among gibaligja. Hoy ayaw pud pangangkon. Mao pud ta mangangkon ta. Kana pas na nagsiali. Tulsitidor mo kadto sa inyong pagbangken. Kay baw man kay baw man tapod sila uy. Kay baw man mo nga. Nagkuha mig saging gamay, mo sa kasako. Yung dugang nga istorya sa kasako. Ya dugay naman to kaadto sa patong buwan na. Amo po mo gipahibaw nga nagputol mi. Gani. Di pa mo dugangin na kay gamay ra pagputol pa mo dito, ni pasalig pagputol pa mo dito, kay bitaw na. Grabe ni ara mong buanga mo. Si Kuya Ray mapanang gani nga pag Isa nga. kuha mo na to day kay Hindi ko ginamo ng family house kay nga grabe mga batasan yung mga ngilad. so pag kay mo magyapan ng pamilya mas yun sa mo ng pamilya. Ako ramain mo igi kontra kasi dira good. Okay ra na. High blood ta sig labat mo pangad marok. That's life. Ayun na. May problema na ko ano ya kontrahan na mo kay imo hambang Kaway sa- kinansa imo ng pamilya. Grabe yung batasan mo sa utruhan yung batasan nimo. Sos, grabe ng ara. Bukmuton ka kadto. Kakaliwat. Pataka ang gagistorya. Tapos nanay, Kawatan ko og saging kita man dapat mo pag ang gamay ra mo tayo sa, di naman nga na di labaw po ning sok, nodnos diyan nga po. Tintay nga na. Ay, Grabe naman ng injo. wala, ganyan talaga ang buhay. Murumog di ko anak na injo. Isa man kang anak. Ug naluoy mo na hang anong ginaam Diyos ko ini nga. Ito mo kung bana. Bahala na kung di ko kaluyan. Basta ikaw, ray ilang hananaan kay... Ako naluoy kung Gabriel ka na. Sige, naglabad na isang udi na. Kung gusto ba nga makakita si Jag na yung mga issues bitaw. Na, Ginoo ko. Sige rin dapat mabuang galing ko na.
Drone na jud lang tanan mo anga mo. Joke. Tiyo ba? Tanah lang ka nagdul-dul gab. Ngabi nang minjong. Wala mi. Nabuhi ka lamig amo ra. Bukod gab. Kaya natin mga anak. Kanahana atong mga Ngabi nang anak. minjong pagpakauwaw. Hindi na mao. Totag saging. Grabe. Asa po nagkawatag saging. Grabe. Yung sa mga juta na si Papa di ay. Injo na rin na. Imo rin ang tinanong ay. Tari man po ng tinanong. Yung bus rin nga. Brad, ugguan ay guwang pagputob dito. Pagkuha nga mo dito. Hindi magani. Yung sa mga juta. Katatay pa na. Katatay pa man dito. Bahinan naman na natin na. Naboy karpatan ng putob. Brana kay ate pa man ang tanan. Kaya ko man nabahin na. Dahil man po itinanong din mo sa akin si Papa Waisa. Nakakay tinanong dito sa kapuno. Nga mereka katanim das tengah sa tubuh sa bahay. Ini tadi nama tundan lah, apa nanti nanti dia. Ini betasan. Oh, tapi saging eh. Deke. Grabe po. Kapila man day ka nagputudan to. Katur mangkasa no. Mamagani. Grabe guys, no? So, sabi na lang, ganyan talaga Maka ang life. sa katadegan kay kita sa naik si Ali. Mo niya nga tubusan nila. Hingon nila istorya nga morto nga na. Sugnura mo ulit sa kasako nung ikuha. Marang dahil sa tubang ang Nabuta motor. baglang moto, nabuta baglang mata. Ay, nako. Walang good. Di naman ta na angay patulan ng May istorya. magag sa kasako gikuha. Sa kabulig, saling ba sa silaga. Nako. Nako kinatukan. Gaha magutong, guys, aha magutong ipakita sa akong vlog tong isang kanang naay saging nga gidadaring depohan tong sako hatong panulihan tong video hanggi ingnan dis abas papagabril dani na mutod nga ramaning gagmatuya. Oh, atong time na nag-deliver si Along gab. Ito lahat kung anong dali sa kasako nga ang lahan na. Kung makabayad guni sa niya 100 kapit. So balansi ato ninjo kay basi pwede to hatong bayaran kay isid pa nga na basi nanguan ba. Atong bayaran tong ilang tuan. Kaabos ng nanay po. Unum ka sipi. So bayaran na laman to na siya guys. Gusto sila ang i-Gcash kay Kita mo tayo. arong kuan kay maluoy kong Gabriel nagsilabad ra ba dijang o. Wa ganing plano isa ni siyang ipa-check up ni jang o kasi tinuod lang pila na dyan murag buwan na ano siglabad. Hadlo ko ba kay isa man amo ko sa history sa ato isang sakit sa una. Sa to sakit ah. May gayto sa wala. Meningitis. So, ang gusto si jang ipa-check up kay sa gunso na jud si labad dijang o murag di naman jud normal. Mas malagyan ang gusto unta. Ito ba nila? Agantang gusto gas di nan tanan si Jama kahibaw maingan na. Kasi kanang nabuhi ra ba sa mitarang dari ha. So tinuod nga naputod si Papa Gabriel og isa ka punuan o isa ka bulig pero gagmatoy man pud siya guys. Diha man pud kurad to. Plano ganin na hatong kanang videohan. So ingin si Jada ri video pa dana. Salin lang pud ilaga. Gagmatoy ra siya. Dana day isang sako nga mayon sila dako to isa ka sako nga ra nako maarang day sa tubangan sa mga motor. Kagamay da ng atubangan sa motor diha guys pero gagmatoy man in taon salin mas ilaga sa izahar man po to wa man to na magipangbalig sa gikaon man to di pare mo gani umatoy klase tong time mo bitaw to nakalugar miglili dito kana lagi taw gitanam ni jang lubi dito to nga bitaw gipananam nga lubi so ako ano sa koy plano lagi mo tan-aw dito kay labeng ko nga di na ko ganahan mo tan-aw to bahala na ng lubi diha bahalag nakagasto ko pamalit og mga kanang naay nakapamalit og similya bahala na diha ako ganahay kay grabe na jag labenga mabaya tong mga something sa una so asang giingnan sa kanang sa sanggilan ay sa kuno nga tuon lili siya nja malay ito kay namdam pa siya niingan si Kuya Ray usa ni larga katuning uli dari Bohol nang ingan nga brad og nay mga guwang datos saging pagkuha so niya to siya lili siya kay pang kuan lagi. So dahil sa nakitaan, gamay nga bulig, isang gikuha, pag isang giingnan na, kuha na pa dana, basin niya mahimo na pa ng isyo, adyan na bagwag ang istorya. O, tanawa. So, lagi guys.
Nagsakit kay konsidero si nanay. Hindi na mo na diyang apo, magdakag uong ibuot. Kailangan labanan, sige, di mao. Wala. Sid. Di mao, walang sugnuran, walang sa muna. Talagang tinaas. Ano na. Sus, ginawa ko guys, ako, di pa ko mga watog saging guys, para lang manikuwag hang kaugalingan. Lisod, uy, pinaka di maadyo nga buhat sa tao ka ng mangawat, kaya di ka saligan. Ugari pas pagpanarbaho, mangawat ka, palayasan dyan kasi imong amo. Mapriso rin na ko dyan. Bisihan ha. Lupod. Lupod, na ba anak? Yan mo. Yung mga kasi kawatan. Ako. Umawaw. Yung kawatan saging sumaga kasi kawatan. Nanaan yung kasi kawatan. Sikasa mo abot mga amat. Wala na? Lisod, pod. Ako di man sa kumanguan guys, uy. Hagaan ang ta kumupato, lumaingan na, kaya di ko ganahan. Promise, di ko ganahan maingan na bitaw. Pero nga na bitaw di kita mo'y naghimo da ng kuanan sa kita mo'y sana kita mo'y hilabtan, ginoo ko. Kaya tagduha rin. Tagduhan mo? Gagmay ko. So nga ni Miguel ka, jo pasadyo. Kanara? Kapag limang break. Agari? Kami din ang hinugod ko. Agari mo kung pila na ni, abot na ni 30? Oo. 30. 18. Barbik kami din. Barbecue. So unta na kuan na enjoyhan kuan guys, di na ko ganahan bitaw mga issues nga na kay busy lagi in taon mi di na ta na tagaag mga panahon ni nga ni uy. Ning kuan mas Papa Gabriel nga si Jani mo istorya kay dili ko ganahan, Ginoo ko mo patol nang maingana kay wa dun low class na tangani. Low class ka adto. Low class ka adto nga kuan sa tang Buwangan mo na, bantay mo. plano lagi na hang ipa-check up sa anay hang ipa-check up sa Gabriel kay jahang is higi na jag labad di lagi ko gusto ma-stress siya. Gani ko ani sa nang soluhon ng hang nga na problema pero na may kuan nga di man jud malikayan makitaan man jud ni ja. Wala lang nga di na laman lagi patulan nga na ba kay kapoy si patul may nga na way kahumanan di ko ganahan magsig patul nga na. So ko ganahan magpatul may nga na guys kay ngano wa hinungdan way hinungdan nga kuan pero aga kay kuan magana na grabe namang good may hinahinay tas atong mga kuan storya kay di na maadyo nga dapat tayo sa mga kuan about pad sa mga followers luoy lang man taon pag mga followers ayon taon awaya kay wagan ko nangaway sa mga followers sige komentary na sa imong mga followers mo ko manghilabot kay kuman sila kay bawo unsay tinuod nga panghitabo unsa ko unsa nang mga istorya nimo diha imo hapud na so ana man jud nang kinabuhi no miskin pag maingan kag miskin pag ang saya tagi ko andiha kung di dyan nato ganahan ang sa katao di dyan na nato mapagos I hope nga makuha na mo na ng mga issue ng saging-saging ko pila ba tong saging nga kaya pwede ranan bayran total gikaon man ang Gabriel kaon man ni ako hilig baday kong saging useless Amo kumanta na si Kaya Ray man na. naman si Zay kuan nga ilaha pa daw na tanan diha kay kung sugal property pa kuno na nila. Ko. Ampun ka, ampun. Ampun. Aduh, ini hanya bicu lang. Ampun ka, ampun. Matay ko aduh ngaray na kagen ngaray mo ba ako. Sa pagabi pag matay sa bada. Matay ko aduh ngaray ha. Lemgap. Yung gawa ako. Bad man ka. Nambitaw guys man ang hanggi isa sa hanggi tiguman ron. Kaning isang gibati nga sige labad isang ubi taw. Sige nam open reliever. Yung hadlok ko sa isang story katulad yun sa una. Bata pa siya. Yung meningitis sa magsilag labad isang ubaw mahadlok ko eh. Sige lang ginagawa nga ayaw ka. Di na anta magkuan, di na anta mag-stress siya. Maluoy ko. Saan taman na. Sila pang bugar sila ha. Diba diha? Ba jud. Bakong ampo pagka nga na, mismo kampos Ginoo nga ma. Katagag mazong panglawas. Kaya o ba, Jokul. Bali-bali kalibutan, imo maghapon na silang pamilya. Di bali na ako mo'y hilabtan, di man ko nila igansa. Yes, no. So ilaharamang kung kuan. Ha?
Ada rin. Sagdala na. Saan taman? Di man kariha aguan. So, pasalamat to sila guys, no? Pasalamat sila nga si Gabriel pinangga na rin sa ang side. Pinangga ka sa tatay. Pinangga ka sa nanay. Hamay suon. So, believe ko ka sa pamilya. So, salamat kog daka sa pamilya kay hang bana gipangga nila maadso. Gana sa kabati og storyang ni Maadso. Oo. Ilan ang pinangga. Mas maingat pa na may ison kay naman di time nga kanang maglalis me. Si Gabriel ato pa sa may ison magpatambag. mas kuan pa sila na bang mag-jamming pa sila sa may ison laki kay kani mga laki. Pinangga na siya labi na to ang magwang laki si aning manong sus kinapinanggaan ka Jones Gabriel. Sila din mo grabing ka kuan ka azo. Munang pagkaingan pag kusang kagalingan ang pamilya is what they kuan. Pinangga nilang hangban na. Ngayon alam ko sana all. So, I hope nga ma-okay na humana na ijahang sige tagaw-taw diha. Unja, oy na di pa ko isas kuan. Ngano mahilabot man sa ang ngano ijahang man nagi problema na ang signature name da na Facebook nga ama na. Uy, Ginoo ko. Wa ta hilabtanay. Mo bitaw na nog kairo kay ako mo giingnan og iro. Bulak. Uy, ngano pang ako pa man i-explain no? So, ano to guys, kay punta taod, magluto na ko daris amanggi gama, kaya insang alas 6 kapin maglarga naman taon, may daris bay guys mo ng alas 5, magluto na zugo alas 6 kapin, larga nami mamaligja nami dadto itong sa eskwelahan kaluwi lamang pa din taon ng mga kauban sa eskwelahan kay basanin lang o mo ni mauna sa to, maghimog chismis bato ni dyan sa kay tulura man may kabuok na ng eskwelahan my god hindi na laman dyan nay ambot oy gajama-jama naman siya maragwa naman siya sa maadong panimuot ani ba magkuan na naman nanta magtarong na laman nantas kinabuhi ako pa dana masige ko panarbaho magtigom ko kwarta karong hagahang ambisyon sa kinabuhi ang matuman hindi ko magiring panghilabot pa ng uban it's no luto na pa mga Gabriel ako na to luto na po ko karon tataod pero itugnaw pa mo ko guys uy itugnaw pa jud ko manginom sa dayta ni Jog Milo everyday para mainta ni ato. Ha? Lagi. Manginom sa tanig init guys kaya mainta ato mga pupo. Guys, mangluto na mis Papa Gabriel. Nagjakit gapon ko guys. Nagabat na ko. Okay. Itugnaw lagi ko Ginoo ko. Sa boy. Kuan magadari ka nang naibugnaw kadto ag panahon. So magluto na mis Papa Gabriel guys. Masugan mis Papa Gabriel kay sa kong tabang agluto. Painit na meron sa among kawa ang takang na meron unahan na magluto karing among ang turon kaya yun sa magbananakyo pa ko prito na mi guys karon tataod hapit na ba sa alas 5 sa harang pa mangkuan na harang pa mangit-ngita ka adyo na ngit-ngit pag among kuan ngit pa dari hapit na alas 5 ingaron kay murag kuan naman kanang nay sa una. Ha? Alas 5 na lagi. Alas 5 na. Ay, pugnaw jud guys. Pugnaw jud ko. Padago ko na riskadyo. Me. Nakadiapod me. So mo to guys. Agi nga Papa Gabriel. Uy, na nag-ininit dito pa. Nagbalik ni mo pagkuha na itong ininit. Inom na. So mo na to guys. Agi nga awagi kong Papa Gabriel. Mo na to ag storyang Papa Gabriel. So tinagad man nga nagkuha si saging. Bulig nga gamay, gagmatoy pa sa kaadso. Hamang ko to ipakita sa vlog ningan magad ko dato dis ana ba nimo. Panguha dani saging gagmatoy. Di man ko to dato hamang ko to ipakita. Sa miskin sa mahagbang ring mga kuan trabaho. Mo Ginoo ko. Unja napas sa ilaing issues na. Nga ato. Manguha ko nuko panting diha. Uy, buyag. De, pag kumusuog di aha Ginoo ko, labi nag uy, Ginoo ko di gid ko manghilabot og di aha. Ginoo ko. Dara pati para pantin so ingana manghilabot. Never. Di pag kumusuog kay ko kay bawgon say sakit dana Ginoo ko. Ug bag-o hinuon na basin og mo kung taga ag bag-o, musuog og bag-o. Sa una sa bag-o pa ko dito guys. Sa kaya ako kay limpya. Di man ko di man sa ingan nga kanang pagpanguano. Kaya ko di man ko moangay og kalat, di ko moangay na mga paglulaklak na. Sa una nakahipos din hinuon kog mga niluklak ang mga panting na mga dinugan didto dapita.
Ako kay di man jud ko moangay mga hugawan. Na, sorry jud ka ako yung mga ka-iPhone dyan na kay mga luk diha. Di jud ka kapasar na manghipos in taon ko guys. Sa una dito ko, aran nang panghipos. Na, Ginoo ko. Nga na ko kadyo ka masilan guys ug imong ika-ipon. Di ko ganahan og mga hugaw-hugaw, mga kuan kalat. So that is bye guys. Masig nga ni ra po niyang naong. Di ka kakitag mang nilukluk na masig-asa kay di ko ganahan. So sa una sa bag-o pa ming ipon, ako noon may nanghipos di kong daghan kadtong manilukluk nga kapantihan ako kay bawkin sa punto. Nga nangalagtek nag mga kaduguan. So okay bawkin sa to nakahilumdum na hinuong ko kay ijahan man nagiskutan. So garahog isa ahaan naman lagi ko no to basta lagi no ko Lord. Masingani ra pag kog dagway. Di pag kuburara nga pagkatao. So makita man dyan siguro po na nato sa ato ang pinurmahan. So lisad pag purmaray nag-adyo nato unsa aga to ang pagka wasa pag kagaling hugawan ta lisad. Okay, masige nga nira ko guys. Arte pag ko sa kagalingan labi na sa hang bahay arte pag ko. No, di pag kumuangay na ng hugawan. Excuse me kanang hugaw. Sorry dyan ka-adyo kaya dito nakapasar na hang hebaw din ang mga anak. Hebaw din ang skadrigon sa kukadyo kamasilan. Askin pag anas mga plato, mga hinugasan nga na, hebaw din ang mga bata. Kaya din ang sinimhot ng among mga plato. Hebaw sila di kumuangay mga anghit. O nga na ko masilan guys, nga na ko kadyo ka-arte. Sa mo ingan o nga na ko sa una, huy buyag. Nagdakain taon kong kamaumo. Limpyo kay hang ginikanan, gitrain ko sang mama. Gitrain ko sang nanay, ugun sa ko kadyo kalimpiada. Mo nang so sa una magas ako giipon sa ginikanan nga di ko moangay na susagbay. No, mo ingan na nang mama, mo ingan na nang nanay. Lahi po sa nanay mga susagbay ka na masuko na pa na si Ja. Mo ingan nang mama. Kaya di lagi ko ganahan og na mga kalat. Ja karon isyuhan ra ko nga na nga sus Ginoo ko. Mo siguro izahang mo siguro izahang batasan. Hugawan, burara. Mo siguro izahang batasan nga mahilabot og di izahang underwear. My God, ako manghilabot na basi ka naghang underwear mo gisuo sa una. Di na man naangay nimo kuan ko ano no kay mauwaw pud ta. Wala di na magani ko mahiskot ang sayang nangawa diha. Sa diha pa ko kay kapoy na taadyo. Kapoy ti hisgot. My God. Mura man kag turni mura man kag kuan. Ana. Mura magkalagwa na haluna. So guys, nagluto na ko. Bintaha di na kadyo tugnaw kay di ako na des kadyo. Tugnaw jud ko baw. Ganahan kong tubig. Itugnaw ko karon. So dahil hapit na rin maluto guys. Brown na. Excuse me about hininluay. Ladyo ra ka na. Okay. Ako manarbaho is mula hutay. Tagpila ka tuig ko sa hanggi amuhan. Kalos Ginoo. Lahutay ko. Sa ko ko'y record og mga mauni mauna. About na ng imong gipang. Tanan imong gipang pahid na. Tapos lang tao ko'y record na ng imong gikuan. Abot na lang jud. Waray pag gani. Kirig dihag manghilabot. So kaya nga ipanghilabot na kaya ako dire naning kamot ramang ko. Ato pangangkan na hang signature name magbuot man kag mo hang signature name na hang Facebook sa bilabot nimo oy. Hindi ka gusto magkakita sa Facebook oy pang stalk. Stalk man ka. Naman kay kawala yung Facebook ana kada magtutumbling ka nag-imo. Ana regad di sa hay gid tag paning kamot. Man ka oy. Imong paning kamot wa man na mao kay manghilabot man ka. Wala diha, yes no. So mara to guys. I hope nga ijuhan ng matuldo ka ng isang issue saging kay na Ginoo ko masigahapon sang datugag saging dar sa mga